At ako rin sa punta. May strike na ko niya. Ako rin sa punta. Siya nga to eh. Saraman ni kasi jigbit raman eh, jigghead man eh. Uy, sulmonite. Loko. Tarantado. Buwan to. Tapang nga taon sa munitiha. Dito sa muniti kanina. Dito sa muniti, dako to. Gaong siguro. Grumpy dire. Sa muniti ni tanduga ba. Yan dako-dako to ganiya. Mamali. So itong gamit karon kay 1.5 na jigghead din soft baits, curly tail. Nagka-casting buga? Ha?
Ano ba? Ano nagloro? Pro? Di mo tao. Di mo. Saka yung taga niya, no? Naku, ito ba? Tura, pison. Pison. Gaong ni ba? Gaong all the way. Pison nga, gaong. Effectives. Sean. Tora, fish on. Yung kabuhi ah. Dako niyo. So guys, promise. Bugaong bay dako ini bay. Amis bay bugaong dako kayo. Dako asugaong uy. Dili. Uy, good size ng bugaong part. No, sa akong pag-blunder ron. Keeper size. Ngayon guys, hands up baits. Gopong di yung poon dito dito. Humok na. Yung na kuya. May mo ganiya? Kaya. Gusto mo? Di mo kawan na ni? Wala na ba? Kawan mo ni? Oh. Gawin mo na. Masa mukhang di man eh. Oh. Makabuhi ah. Nakasadanan. Ngayon sadanan. Pero Ikaw mo kono niya. hindi nyo na. Nag-field test raw gloro. Ha? Dapat ya. Second. Ison. Labo ko talagit. Umias action na to eh.
Hmm. Fictive siya bay. Tura. Sean. Oy, dali mo dali, napa oy. Dali. Dako niyo. Gaong gyapon ni. Fourth fish of the day. Dagkuas bugaong diri. Ko bugaong oh. Dali. Dali. Dali, napa diri. Sira. Marian ko na ko no. Oo. Mara. Ay sa kamakwan, gamay ra taga ang gigid. Asa kay butang pakita sa kamera. Patay na na. Ay, buhay pa. Asa. Di ka buhay. Hindi na buhay. Sorry ko buhay siya na. Tip-tip mo na sa buwan guys. Sorry. Fourth fish of the day. Sorry. Ito. Katag na ito sila na guys. Pati sudlanan. Tapoy patay. Migo Fishing and Adventure. Ina. Migo Fishing and Adventure. Migo Fishing and Adventure na.
Migo, fishing, fishing, and and adventure. adventure. Yun. Yun. Oh, hindi mo wala ko sudlan na, makita sudlan na tukaw. Patya na lang na, patya, bungkagang hasang. Sana na. Magkisi-kisi na sa mong bulsa, wala ka, atras na. Gipo, di no, patyon. Ay, siguro wala. Kuiso. Grabe. Hindi naman partang gibusa. Oh. Tarong nga gunit ha, makataka sayang. Anin na lang, ay sabi. Gunitisan eh. Sige, sure ka? Okay, right. Salamat. Sige. So, maulang na session na to karon guys. Think tama na to karon nga adlaw. Next time na sad. So, amping sa tanan naglabyog. Shout out sa akong mga ka-team, Team Migo Fishing, sa DVAI, Davao Venturing Anglers, sa DCSS, Davao City Snakehead Sports, then fishing, and then shout out sa kay Boss Gines dia sa Bukana, sa J Travel. Yan, shout out sila ha. So, shout out sa akong igagaw da sa May Carmen, sa Manay, then si Jinmar, Britia, then walang to. Salamat kung na-enjoy ninyo yung video. Fish on.